Yeah. God bless your life, everybody. God bless your life. God bless your life, everybody. God bless your life. God bless your life. Yo. Everybody, God bless your life. God bless Yo. your life. Hey. God bless Aha. your life. Yo, nagdako ra sa simple nga kinabuhi, mauni imong nakita way anad nga magpeneke kung storyaan natong storya nga kontento. Muni ang dapat na aniya nako na nimo, pero di man sad pwede unsay amo na lang. Ayaw sayangi bag-ong adlaw karong nisubang. Wala ko'y pagreklamo sa kung unsay na anako, kung mo anak nga ara ko taman uy dili di ko motando, kay walay limita kung imong sukdo ng kaalam. Asa ka maabot pwede gani madungagan, grasyang pagmata dako na kayong bintaha, kay naadagan sa karong nga adlaw di nagid pwedeng makakita. Nasabtan nas madugay ang kasakit, kay normal nakat-on sa pagpanangpit sa taas kining mortal. Gitratara ang kalisod usa ka partes kinabuhi, kay mausad na ilhanan nagpabilin pa kang buhi. God bless your life. Yeah. God bless your life. Peace out. God bless your life.